Gimanduan na sa ato ang Cebu City Mayor ang DSWDS nga ang tanang tabang kinahanglan sa maong barangay sa maong mga nasunugan ipadangat gyud. Ang kumpleto detalye sa mga balita atong makauban si Idol Clint. RMN Report. Bantuan na ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa Department of Social Welfare and Services kung DSWS OIC Portia Basmayor nga ihatag ang tanang nga mga assistance nga mapahiluna ang patayng sa 13 anyos nga napil sa sunog sa Dulho Fatima ning syudad sa Subo. Mato ni Garcia, gusto niya nga mapahiluna og tarong og mahatagan og tanan nga mga assistance ang pamilya sa 13 anyos nga nakalas nga si Rensford Ray Abalakahan. Kung kinahanglan nga maong 13 anyos nakalas kini adto sa sunog nga bigo sa miaging Domingo sa Kadlawon, Enero 5, 2025 sa may sitio Lower Galilee. Sakop gihapon kini sa barangay Dulho Fatima ning syudad sa Subo. Samtang sa iyang bahin usab nagkanayon si DSWS OIC Portia Basmayor nga ang tanan nga mga assistance lakip na nini ang tabang pinansyal alang sa mga biktima giandam na kini nila karon. Gidugang usab sa mayor nga buot niya karon nga masayran ang dugang pangkalambuan sa investigasyon sa Cebu City Fire Department kuron sa gyud ang lintungan nga hinungdan sa kamatayon sa maong bata. Nasayran nga sa inisyal nga pagbarabana sa kabombiruhan sa Dakbayan sa Subo ang maong sunog mibilin kini og danyos nga mabot sa dulan sa 1 ka milyon ka pesos. Kundin mitala kini og 20 ka mga parimay ang hingpit nga naugdaw. Samtang 48 ka mga pamilya ang apektado dinhi og sa katibukan miabot og 179 ka mga individual ang naapektahan. Report gikan sa DSWS alang sa FM Balita sa Buntag. Kini si Idol Clint Lantako ikabugnan sa mga tud sa mga nagunaog lapas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.